Sir, atong kumustahon ang imuhang mga plano o unsa po'y unya puhon matabang nimo sa mga katawahang kabos sa Barangay Bunbunon o ikaw buligan nga maglingkod na isip Barangay Captain sa Barangay Bunbunon. Sir, mayong buntag. Mayong buntag, yeah. Sir. Una gyud ang atong nakita nga problema sa Barangay Bunbunon. Kapos gyud hantud garon sa tubig. So mao kini atong panikamutan nga mahatagan natong pagtagad ang unsao na to paghatag sa mga tao nga dili na maglisod sa tubig. Dayon, nakita po nato sa Barangay Bunbunon nga ang mga dagkong kayutaan diri na nag-iya sa halos dili taga diri. So daghan kayo sama namo sa una nga nagpuyo sa dili amo ang yuta. So kini atong nakita nga kinahanglan gyud sa matag usa nga naatay atong kaugalingon nga mapuy-an. So puhon-puhon og buligan og masabtan sa mga lumulupyo sa Barangay Bunbunon atong tabangan nga makaangkon ta og mga Pinoy-anan nga atuan na gyud kinahanglan nga dili ta mahimong squatter sa atong kaugalingon nga lugar. Sir, wala man yun na nahimo sa ubang mga kapitan, sir. Dayon na, unsaon pagpamagi, sir, nga mahimo ni Muraksa? Ang atong kuan, lokal nga kagamhanan, dako kay budget. So, ang atong trabaho is sige man tawag subdivide sa mga private. So, akong dakong plano, nga himuon na to sa public. Palito na to ang maong yuta, human, i-subdivide na to, utango na to sa gobyerno kibali. So kana nga pamagi sama diri, sama sa diri sa among gipuy-an kung magsugod na may ugbayad diri naara sa siguro 10 pesos ang buwan. Ang buwan. So kung manigirilyo ka, muhurot lang ka og duha ka stick sa isa ka adlaw. So tag 5 tag 10 ang imong adlaw. 10 imong adlaw. So sa 30 ka adlaw, 300. So karon kung magkuhan ta og yuta, magbantli ta og yuta, kung sama lang diri kabarato sa yuta, jis ang adlaw. So pwede ra siguro di ka man isa ka adlaw para makabaton kag imong kaugalingon nga Pinoy-anan. So muna among gilantaw nga mahatag sa una-una sa Barangay Bunbunon. So gaan ra kay sa mga pobre, sir? Gaan ra gyud kay tanan sa mga pobre. Kining tubig, sir, naghisgot ng tubig. Doon na ba tayo dako nga source diri nga kining tinubdan nga makakuha ta og tubig para i-supply sa katawhan sa Barangay Bunbunon o unsa man sa? Na sir, naay daghan kay katong pagputol gyud sa among tubig. Amo gyud na experience og unsa kalisod ang walay tubig. So naningkamot mi nga makatubig. So lahi ra gyud ang pili nga magligo ka, mag-shower kaysa magkabo-kabo. So ang tubig sa Barangay Bunbunon daghan kay stag bakwaan. Ikaduha, matingala lang gyud ta nganong walay tubig nga ang mga tao nangamatay na gani sa tubig. So based sa akong experience sa laing lugar bisag asa, ang atong lugar wala gyud problema sa tubig kung kita na puhon ang magdumala sa maong kuan barangay. Sir, basig manager na pagay pangutana ni engineer. Sir, imo na lang siguro ang kuan, sir, pagtimbaya sa mga katawhan sa barangay Bunbunon. Sa barangay sa lumulupyo sa Barangay Bunbunon atong tabangan nga magtinabangay ta, maghiusa ta para sa kaayuhan sa atong tanan. O, maura na sir. Daghang salamat, sir. Okay, mga